Mga igsoon ko diha ni Kristo, maghisgot kita karon ngari sa Malakias 4:5-6. Ang adlaw sa Ginoo, ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo, si Elias moabot pag-usab sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo. Klaro kayo mga kaigsunan, moabot kuno si Elias sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo sa iyang pagbalik diri sa 5, ania karon ako gipadala kaninyo si Elias nga manalagna sa dili pa moabot ang dako nga makalilisang sa adlaw sa Ginoo. Busa ipadala kuno sa Ginoo si Elias sa dili pa moabot ang makalilisang, kay kini ang gisugo ni Elias sa Ginoo ngadto ni Elias diri sa 6, ug iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata ug kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Tingalion niya ako moanhi ug samaran ko ang yuta pinaagi sa usa ka panghimaraot. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, kinahanglan kini nga bersikulo adunay katumanan. Mao kini gitawag og pagbugkos mga kaigsunan. Walay laeng nagahimo niini kundili ang simbahan lamang ni Kristo sa mga santo suwayng mga adlaw. Bismo si Elias mga kaigsunan nimbalik na diri o gipadayag ni Elias ang mga yawi ngadto sa usa ka propeta nga si Joseph Smith. Nasayad ko mga kaigsunan kini tinuod o ganahan kong ibilin mga kaigsunan diha ni Kristo. Amen.